Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og pahulay niadto mga kapuyan o naghatag og nagawasan niadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa atong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Ang
kaninyo mga kaigsuonan sa atong pagpadayon nini nga buhaton nato alang sa himaya o kadungganan sa atong Dios nga mao'y nagkupot sa tibok kinabuhi nato. Sa iyang pagtugot nga magapadayon kita sa pagpamalandong sa mabutang langit nun sa nasayran nato nga kini ikinahanglan kayo sa kinabuhi sa matag usa ka nato. Tungod kay ang atong kinabuhi sumala sa ipahayag sa pulong sa Dios dili alang niini nga kalibutan. Temporaryo kita nga nagapuyo niini nga kalibutan. Niya kita dinhi padaghana sa Dios aron human nining kinabuhi ato kita sa dapit diin to siya nagapuyo. Kay mao kini ang plano sa Dios sa iyang pagbuhat sa tao sukad sa atong ginikanan at si Adan ug Eva agibuhat nila ang tao may pagkasama niya aron human ini nga kinabuhi tuwa kita tipon kaniya. Apan subo palandungon nga ang kalibutan hangtod karon sa mga butang espirituhanon ilabi na kung maghisgot kita sa pagtulunan sa Dios diha kang Kristo Jesus ang atong nasayran mao na nabahin kita sa tulo ka grupo. Unsa ka kinin tulo ka grupo nga atong nahibaluan. Dunay grupo sa mga katawhan nga dili gyud mo tuong nga naay Dios. Sa rason matud nila tungod kay wa man nila makita ang Dios. Oo, kay ang Dios sumala sa kasulatan, espiritu man kana siya. Dili makita sa atong yutan-on nga mga mata. Apan sa atong espirituhanong mga mata, sa atong kalagnon nga kinabuhi, makita nato siya personal. Ilabi na kung tuwa kita sa himaya sa Dios. O ang ikaduha nga grupo sa katawhan, nagatuon na tuod pod sa Dios, diha kang Kristo Jesus. Apan way matinud-anon nga pagsugot kung unsa man ang kabubuton, ang hingpit nga pagbulutan sa Dios, kinahanglan tumanon ni adtong mga tao nga aduna nay pagtuo. Nagpabilin nga taphaw o wala sa laing pagkasulti way matinud-anon nga pagsunod. Ang ikatulo mao kadtong mga tao nga ihuwad nila ang tanang bahin sa ilang kinabuhi ngadto sa Dios diha kang Kristo Jesus. Nawa nila igsapayan kung unsay mahitabo silang kinabuhi sa ilang pagsugot sa kabutuon sa Dios diha kang Kristo Jesus. Karon ato ning hisgutan tungod kay dunay mga pangutana lagmit labi na sa mga linghod nga mga katawhan hangtod ngadto sa mga batan-on nga nagsugod pa pagtuon sa kasulatan nagapangutana. Ang pangutana nila unsa may labing ikinahanglan o katuyuan sa Kristohanon nga pagtulunan. Ang hunahuna nila sa kadaghanan ang pagsunod nato sa kabubuton sa Dios aron masulbad ang problema sa atong kanhit, problema sa kagutom o kawadon sa problema sa ekonomiya. Mao nay hunahuna sa daghan. Ilabi na kadtong naa sa lisod nga kahimtang nagasusi sila sa kalain-laing paagi. Labi na nga rin sa mga butang espirituhanon. Basin kon masulbad ra ang problema sa ekonomiya nga ilang iantos. Sa ubang nga mga tao. Bisan wa sila'y Diyos silang kinabuhi. Wa sila'y Kristo silang sigkasing. Naaman kanila ang daghan ng mga bahandi. Di man sila magutman. Apan unsa may gisulti sa Diyos. Sa diha nga kining maong mga tao sa ilang pagtumili sa Dios nagpatuyang ra sila sa ilang gusto nga pagabuhaton. Ipatuyangan sila sa Dios, ipasagdan sila sa Dios. Kaya ang Dios nagpaabot na unta maghinulsol ra kining mga tawhana. Ila untang tumanon ang awhag sa Dios sa ilang kinabuhi. Nagpailob ang Dios niini kanila. Mabasa nato kana sa Roma 2:3 ngadto sa unahan, ngadto sa 6, basahon na ninyo nga ang Dios nagpailob nining mga tao nga nagdumili sa pagtuo nga nay Dios, nagdumili sa pagsunod sa kabutuon sa Dios di kang Kristo Jesus. Apan nagaingon ang kasulatan
Moabot ang panahon kung magpagahi gyud sila. Nag-anam hinuog kabugat ang sala sa ilang kinabuhi kay kini igapadayag ra unya sa katapusang maadlaw silang kinabuhi. Unya, dunay gisulti sa Dios ngadtong mga bahandianon nga mga tao na wala maghalad silang kinabuhi ngadto sa Dios. Sa pinadayag 3:17, dunay mga tao mo ingon, ako dato, ako mauswagon, way nakulang kanako. Apan matud pa sa Dios, makaluluoy ka nga tao. Buta, ikaw, wa kay mahimo sa imong kaugalingon, bisan wa kay hapin sa imong lawas, hubo ikaw, matud pa sa Dios. Oo, ang interpretasyon niya na sa mga tao nga nagdumili sa pagdawat sa pagtulunan sa Dios di kang Kristo Jesus, nga naa sila yung mga rason mo iyon nga ngano magawa ko'y Dios, bahandianon man ako, niamang kanako ang tanang mga butang. Apanwa lang sila magasusi sa kamatuoran na dunay tubag ang Dios diha niya na basahon ninyo na sa pinadayag 3:17. Tao nga way buot, wa ka ba masayod nga ikaw makaluluoy takos pagkakaluyan, wa kay nahut, unya hubo ikaw, nagpasabot ka na mission, kung igatambog kinintawhana unya dito sa impyerno tungod kay nagdumili man siya sa pagsunod sa pagtulunan sa Ginoo. Unsa mang bistiha iyang ikasulob kung tuan na siya dito sa kalayo. Mao nang buti pasabot diha sa pinadayag 3:17. Busa mao kini ang kahimtang sa mga tao nga nagpadayon nga nagdumili sa pagtuman sa kabuton sa Dios di kang Kristo Jesus. Unya may tungod niining mga tao na mituo na sila sa Dios, mituo na sila kang Ginoong Kristo. Nagtuo na sila na si Kristo may anhis kalibutan aron pagluwas sa mga makasala. Apan kining maong mga magtutuo, taphaw ang ilang pagsunod sa Ginoo, way tininuod na pagtuman sa kabuton sa Dios. Apan unsa may gisulti sa Dios alang niining mga tawhana na nagdumili sa paghalad silang kinabuhi ngadto sa Dios. Nagasulti ang kasulatan kining mga tawhana sa diha nga moabot ang mga problema sa ilang kinabuhi. Dunay kalainan nga rason sa problema nga moabot sa mga Kristohanon. Apan ato rang hisgutan unya kung unsa man ang tuyo sa Dios sa mga problema nga moabot nining maong mga tao nga way matinud-anon nga pagsunod sa to sa kabuton sa Dios. Moadto na kita sa mga tao nga buotan, nagmatinud-anon sa paghalad silang kinabuhi diha kang Kristo Jesus. Na giisip na sila, hataga na sila og titulo gikan sa Dios nga mga balaan, mga tao nga nakapalipay sa Dios nga takos nang mupuyo didto sa langit noon ug balaan nga dapit diin to ang magpuyo ang Dios. Kini mga problema nga mag-abot kanila. Unsa kaha ang katuyuan ani nga mga problema? Kung dunay mga problema nga moabot sa mga buotan nga mga tao sa Dios, kana nga problema iingon sa kasulatan nga aron lamang usin nila ang ilang kaugalingon kung tinuod ba unsa ka tinuod ang ilang gugma sa Dios. Sa Deuteronomio 13:3, nagsulti ang Dios nga ayaw pagdangop niya ng mga magdadanggo, niya ng mga manalagna kay gisulayan lamang sa Dios aron makita nato kung unsa ka tinuod ang atong pagigugma kaniya. Alang kanato nga nagkinabuhi nga masinugtanon sa kabuton sa Dios, una dunay mga problemang moabot kanato. Tuay pahinumdum sa Deuteronomio 13:3. Nag-ingon, balikon ko ang pulong sa Dios, ayaw pagdangop niya ng mga magdadanggo, niya nang maghuhubad sa mga problema, ay gisulayan lamang sa Dios ang maong Kristohanon aron masayod siya kung unsa kadako ang iyang pagigugma sa Dios. Kay mailaman diha kung nahigugma na ta sa Dios, muangkon ta, mupatuo kita nga kita nahigugma sa Dios. Magbantay usab kita ni anak kay pagasulayan di ay sa Dios ang atong pagigugma. Deuteronomio 13:3. Kay ang Dios nagsugo man sa matag tao nga kinahanglan higugmaon nato siya
sa tibok natong kasing-kasing kalagkusog og salabutan. Mabasa na sa sama ng gisulti sa Marcos 12:30 hangtod sab sa 31. Sa 30 higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing kalagkusog og salabutan. Karon kung ato nang nasugot ang maong sugo sa pakigugma kaniya, pagasulayan pud ay kita. Mao nga dili lanta mo dangop kang bisan kinsa, bisan adtong mga magdadamgo, maghuhubad sa mga damgo, kay ang Dios nagsulay sa atong pakigugma kaniya. Mao ka namin siyon atong ipainumdum kini kaninyo. Kung moabot man ang problema diha sa imong kinabuhi, unsa ka nga problema sa panglawas ba? Problema sa ekonomiya, problema sa kaguliyang diha sa panimalay, unsa ka nga problema bisan sa mga paglutos, mga pagdagmal, batok sa mga kaaway sa atong pagsunod sa kabuton sa Dios. Kana, itugot sa Dios nga mahitabo, agig pagsulay sa Dios sa atong pagigugma kaniya. Aron makita usab nato, unsa ka tinuod, unsa kadako ang atong pagigugma kaniya. Pinaagi sa pagsulay. O karon sa laing bahin, ang mga pagsulay nga moabot, mga tentasyon nga moabot sa atong kinabuhi, samtang naa kita sa Ginoo, ang atong pagtuo, sulayan usab diay. Sa 1 Pedro 1:6 ngadto sa 9 basahon na ninyo, ang atong pagtuo sulayan pud sa Dios. Unsa ka tinuod, ang atong pagtuo, ang atong pagsalig diha sa atong buhi nga Dios. Sulayan pod sa unsang paagi diha sa nakalilaing mga problema. Naay mga problema nga di masulbad dayon. Naay mga problema nga bugat na atong pagapasanon. Itugot ka na sa Ginoo aron masulayan usab ang atong pagtuo. Unya makita man kadtong mga tawo nga dagbaton og lig-on nga pagtuo, kay matud pa sa 8:9 basahon na ninyo, bisan sa daghang kaayong mga kasakit nga ilang gihibalag, maglukso-lukso sila sa kalipay sa ilang pagkakaplag o maayong relasyon ngadto sa Dios diha kang Kristo Jesus. 1 Pedro Kapitulo 1:6 ngadto sa 9, basahon na ninyo nga isuon, aron makabantay kitang mga Kristohanon, buotan nga nagsunod sa Ginoo, aron dili kita magmahay, nganom, lagmit ug wa tay igong kaybalo nining bahina. Lagmit mabugnaw kita, kay imbis nangita ta og kasulbaran sa atong mga problema, gusto kita nga naatas kalinaw ug kalipay, naaman di ay po'y mga kasakit nga atong ihibalag, apan kinigitugot sa Dios aron lamang di ay pagsulay kanato. Apan alang ni adtong mga Kristohanon nga nagpabilig lungon, dili ito sulay para kanila. Pagpantun ka na, pagbadlong sa ilang pagkabadlongon, mabasa na ninyo sa Hebrehanon 12:6 ngadto sa 11. Basahon ninyo na nga ang mga Kristohanon giisip nga mga anak sa Dios, kung magpabiling badlungon, magpabiling nga magpatuyang sa kasalanan, na ay latigo nga imong mapaabot. Maayo palang unta tingali hinoon, kung wa ka mudawat kang Kristo Jesus, ay bisan pa usab dunay kastigo gyapon mahitabo sa mga dautan nga mga tao. Mao lamang akong ipainumdum nga aron makamatngon kita nga ngano moabot man niaman nato kining maong kahasol sa atong kinabuhi, nga unta nagtuo naman tas Ginoo. Apan wa lang di nimo ba susi ang tinuod mao nagikinahanglan di ay sa Dios nga mahingpit ang atong pagkabalaan. Basahon na ninyo ang tumong sa mga pagpantun sa Dios sa atong kinabuhi. Ingon nga mga anak na sa Dios, kay giisip naman ta mga anak sa diha nga mituo kita sa Dios diha kang Kristo Jesus. Nan karon kung magpabilin kitang badlungon, na ay pagpantun nga igapay nabo sa Dios sa atong kinabuhi. Basa na to kana sa kasulatan. Sama sa Hebrehanon 12:6 ngadto sa 11. Muna gikinahanglan natong masayran kini maysuon aron makabantay kita. Ibati nako nga atong hisgutan kini nga butang aron nga kung ihibalag na nato kining mga kabugat sa atong kinabuhi, dili kita dali nga mabugnaw sa atong pag-alagad sa Ginoo. Magpabilin tang mainiton
kay nagahatag usab ang Ginoo og ehemplo para giingnan sa atong pagsunod kaniya. Kinahanglan matud pa sa kasulatan nagsugilon ang kasakit nga giantos ni Ginoong Kristo hangtod sa kamatayon sa krus. Kadto na himong dili lamang tuyo sa pagtubos sa atong kinabuhi kundi nagpabilin kadto nga usa ka panag-ingnan nato kakung nag-antos ang Ginoo sa kasakit. May higayon usab nga ihibalag nato ang mga kasakit dili tungod sa atong pagkadautan kundi gisulayan lamang diay apan alang usab niadtong nagpabiling badlungon pagpantun usab kadto kanila. Kay kinahanglan maisuon nga atong makatunan kining mga butanga. Balikon ko sa dili pa moabot kanato ang kaluya sa atong pagsunod sa Ginoo. Mao kini ang mahitabo. Niadtong mga taong nagdumili sa pagtuo sa Dios, dunay higayon nga gihatag sa Dios kila nga unta makadagat sila paghinulsol aron mapasaylo ang ilang mga sala. Apan kung nagdumili sila, moabot kanila ang kamatayon at tubangon nila ang bugat kaayo nga silot sa ilang mapatuyangon sa kasalanan. Ana kana sa sulat sa 2 Pedro Kapitulo 2, ikan sa 3 ngadto sa 6, nga nang dapita. Alang niadtong nagdumili sa pagsunod sa kabuton sa Dios, ihatagan sila gigayon, wa badlunga ang ilang mga paningkamot hangtod na dato sila, nabatunan nila ang kahayahay sa ilang pagkinabuhi. Wa sila makulangi sa mga butang ilang gikinahanglan. Bisan tuod wa sila maayong relasyon sa Dios. Apan kinigitugot sa Dios lamang kanila. Nagpaabot ang Dios nga maghinulsol unta kining mga kana. Apan kung magdumili gayon sila maabtan sa kamatayon. Sama sa dato ang nagisugilo ni Ginoong Hesus sa Lucas Kapitulo 16, 19 ngadto sa 31. Mao na nahitabo sinadtong tao nga nagdumili sa pagdawat sa kabutuan sa Dios. Mao kini ang atong hisgutan nining kabuntagon aron makabantay kita sa atong pagsunod sa Ginoo na kung magtininuod kita dili kita makalikay og mga problema sa mga kasakit ng kinabuhi at tungod kay niya kita sa kalibutan diin gisugayan ang atong desisyon pagsunod sa Dios. Kung sa katinuod ang atong pagsunod sa sugo niya sa pagigugma kaniya ug pag-alagad sumalak sa iyong kabubuton. Mauni ang atong ipainumdum kaninyo ning mga kabuntagon. Ginoong Dios akong gipanghinawot nga kini nga kamatuoran patik sa hunahunag panumduman sa mga anak nimong nagpakaligaw. Ipatuhop kini sa ilang hunahunag kasing-kasing. Makasabot sila sa maong mga kamatuoran nga nagahisgutan aron way higayon nga sila mapakyas sa ilang pagsugod sa pagsunod kanimo Ginoo. Pinunoa makatikang sa pagkamatinudaanon o mga kabig unta kadtong wala pa'y pagsugot kung unsa man ang kabubuto nimo Dios. Ipangayo ko kini diya sa mahal mong ngan Ginoong Kristo. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paymuslan kay dunay mga maayong butang nga ato nang nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanito na
Just turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Jesus.